Matay guys, gamay lang yun among bugas. Huwat ko gabiig na mga mang, matay wa mang yun. Kot, mga leader diha nga isugo sa mga politiko pangamang. Ay, wa ba mo abot diri sa balay? Wa na gid taon mi bugas. So, karon mga guys, manguha na lang ko. Manarbaho na lang ko kay Domingo maron. Narbaho na lang ko. Ako idang mga kuan herminta, mga alita rodilag, martilyo, mga grinder, diha unsa pa dihang mga malang mananap. So mga po taglaplapo kay nagkuan ta. Dito tag pinabuhi dito kay matay wa na may bugas ay. Paabot lagi mi itong mga amang lingon ta gabi matay. Ako ra masigi panid-an kay duda ko asawa siguro na ako mo kamangaw na to. Ako asawa. Matay ni Lini, gyud bisag asa gini Lini. Naa gini Lini. Amo, ultimo sabo no? Na pink. Na. Oh. Bisag asa ta napita na gis Lini sabon pink. Oh. Ay mo kumpiyansa diha mga taga kuan BBM kay si Lini. Daghan gyud kayo. Stilan gyud. Mau na maligo sa ko kay ngolakaw na ko sa kuang pamugas kay maghuwatas ng kamang marag magpasumugid ta. Okay guys, mangadto na ta guys kay alas 7:30 na. So mangadto tag lapo-lapo. Anaon naman na og para maabot kog lapo-lapo ay ako itsa ang cellphone sa ato. Yo, what's up guys? Oh, nana ko diri sa lapo-lapo so ulit na sa. Ulit na ko guys. Kaya human na akong mission. Yo, what's up mga guys? Mga kapobreng guys nato. So nana ko sa balay. Gabihan gid ko kay layo-layo ba yang Marigondon, Lapu-Lapu, then biyahe pa ta dire. So manang mga kuan kita, gabihan dita. Ako tag alas 5 dito nya. Biyahe pa nga rin mga usa ka oras. Usa ka oras gyud siya. So mag-ilis ako guys. Sabay. Nagdako dire. Saan nga at katiyan dong? Ha? Ikaw mo ito ang tagaglakaw? Kamang ang bakilid? So, nara sa paan na o? Kuha. Mau ni. Oh. Oh, mau ni oh. Oh. Bagay be. Sige. Nay. Babay lang, babay. Mag-ilis as papa, mag-ilis as papa. Mag-ilis papa, mag-ilis. Ipagbambam ta, mag-ilis ba? Uy, di mo ta ka-ilis ni mo, oy. Mag-ilis ko. Be. Magbambam lagi ta. Ay. Siyawan yung kuning anak ka, gud. Wala lagi, WhatsApp. Magsalida lagi taro. Ay, buta na sa diha, gud. Sige na, sige na. Sige na. Sige na. Guya, gini mo eh. Sige na ba? Bibi. Sige na, sige na. Sige na ba? Ay, ha. Sige na, ha. Pagkaon na ka sa kwaron. Dinosaur. Oh. Kaon ka dinosaur. So mag-ilis ko guys kay pabutang na akong bata. So what's up mga kapobre? Nakailis na gyud ko mga kapobre o niya. Di lang ko tason ako vlog. Salamat kay sa inyong pagtan-aw diha o kantong bago pa nagtan-aw diha paliho ko nag-subscribe. Murag na po may masa akong naong bay. So diri taman kay akong bata. Katanaw na kayong mga anime aning cellphone.
So, ug taman. Bye-bye, God bless. So, maayong gabi.